May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Osamis, kini ang inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Paghatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Huwebes, sulod sa ika-kawaag tulo nga Domingo sa ordinaryong panahon. Ang ebanghelyo atong pagpamalandungan ug pagabasahon karong adlaw atong pagkakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, apan sultihan ko kamo nga namati kanako, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo alang niadtong nagdumot kaninyo. Panalangini ang mga maghimaraot kaninyo ug pag-ampo kamo alang sa mga nagdaog-daog kaninyo. Kung may musagpa sa inyong aping, ipasagpa usab ang pikas. O kung adunay muagaw sa inyong kamisin dintro, ihatag usab ang inyong kamisin. Hatagin ninyo ang tanan nga mangayo ug kung may mukuha sa inyong butang, ayaw na kinig bawia. Buhatang ngadto sa mga tawo ang gusto ninyo nga buhaton nila, nganha kaninyo. Kung maoray higugmaon ninyo sila nga higugma kaninyo, nganong magpaabot pang kamo og panalangin? Bisan gani ang mga makasasala, nahigugma man ni adtong nahigugma kanila. Ug kung maoray buhaton ninyong maayo kadtong nagbuhat ninyo og maayo, ngano man magpaabot man kamo og panalangin? Bisan man gani ang mga makasasala, nagbuhat man ni ana. Ug kung maoray inyong pahulamon kadtong inyong gituhuan nga makabayad nganong magpaabot man kamo og panalangin. Bisan gani ang mga makasasala, magpahulam man ngadto sa mga makasasala ug magpaabot sila nga bayran. Higugma hinuon ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran pa sa ingon niini dako ang ganti nga inyong madawat ug kamo mahimong mga anak sa labing halandong Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton ingon man sa mga dautan. Busa pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isig katawo ug ang Dios dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasada ug kamo dili pakasad-on sa Dios, pasaylo sila ug ang Dios mo pasaylo usab kaninyo. Panghatag kamo sa uban ug ang Dios mohatag usab kaninyo. Madawat ninyo ang hustong takos ug pakapinan pagayod. Ibubo sa inyong mga kamot, kutob sa inyong mahakom. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mausab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Mga igsoon ko na ni Kristo, sa makausap pa, maayong buntag natong tanan. Karon adlaw na Huwebes, September 11, 2025. Ako ang pagtimbaya sa ato ang mga kaigsoonang kaparian nga mga alumnus sa St. Mary's Theologate na nagikan pa sa mga nagkadaiyang mga dioceses o archdiocese sa tibok simbahan sa lokal nga sa Mindanao, no? From Dupim, Dipolog, Osamis, Pagadian, Iligan, Marawi, Archdiocese of Zamboanga, Diocese of Ipil, Marbel, Kidapawan, Archdiocese of Cagayan, o sa mga pipila pa mga dioceses nga diin ang ato ang mga kaparian diri sa Mindanao nag-graduate diya sa St. Mary's Theologate. Matod pa sa naka-registered, adunay mga 87 ka mga registered na mga alumnus, no? So, ato pa, ubay ang mga nitambong sa maong homecoming karon sa St. Mary's Theologate. Kagabi, nagpasundayag ang ato ang mga igsuong mga seminarista sa ilahang mga talento sa pagkanta, pagdrama, pagsayaw, uban sa ilahang mga formators. Nagipanguluhan sa ato ang rektor na si Father Monsignor Joel Monte de Ramos, sa ilahang vice rector na si Father Walter Matian, sa ilahang spiritual director na si Reynaldo Lacchio, o sa ilahang bursar
nga si Bursar and Spiritual Director na si Father Marvin na Osminia o sa ilahang Pastoral Director and Human Formation na si Renaldo Lacchio o sa ilahang Assistant na Pastoral Director na si Quincy Onduna o sa ilahang Intellectual Formation Director na si Father Belstad Ijang. So, tanang mga gipasigarbo o mapasalamaton kayo si Monsignor Joel Muti de Ramos nga ang mga formator karon sa St. Mary's Theologate nga ato ang major or theological seminary na tanang mga nagdumala karon kay produkto usab sa St. Mary's Theologate. So usa may but pasabot ani mga igsoon nga naay mga paglambo ang maong seminaryo tungod kay ang ato ang mga graduate sa St. Mary's Delegate wala man ningon na nagpabilin ng na-assign diya sa parokya kundi na nay mga father study o naapoy mga pagpalawom sa unsaon pagdumala ang ato ang mga seminaryo mauna nga nanapod tayo mga gitawag na competent na mga formators kay nasayod man kita ang the primordial formator sa maong seminarista dili man ang kaning mga pare kundi ang the Holy Spirit ang atong Ginoo kamoy mulamdag kanila mooy mugiya kanila o inubanan pod sa ilahang pag-discern sa ilang bukasyon nga mao'y pag-umulon sila according to the heart and mind na inubanan sa maternal care sa atong mahal na Birheng Maria. Ako isip usa ka produkto usab sa St. Mary's Delegate mapasalamaton ug malipayon ako nga nagsaulog sa ato ang annual homecoming diha sa St. Mary's Delegate kay tungod magkita-kita na pud usab sa akong mga batchmate sa mga ubang mga kaparian nga nag-abot mi at kaniadto ug sa mga dugay na pud nga mga batch nga nag-graduate diha mga elders nato na in one way or the other, sharing of memories, sharing of experiences, o somehow nga kani makapalig-on o makapadasig usab sa ministriya diha sa pagpangalagad sa simbahan. So karon padayon gyapon ang ato ang homecoming and hopefully tungod niini makahatag kini og bag-ong enerhiya sa ato ang mga seminarista o kami usab na mga kaparian labi na mga bag-o pa sa ministriya na aming mga pinag-ingnan na tungod kay ang ato ang mga jubilarian nagashare man pod kung giunsa nila pag pag-survive for 25 years diha sa ilang ministry. So hopefully hope and pray na amo ang batch kumpleto na maka-sponsor usab sa umaabot na mga this coming 25 years na kami usab mahimo na pong jubilarian diha sa St. Mary's Theologate. Mga igsoon gud ni Kristo, ako ang pagtimbaya usab sa mga naminaw karon labi na diha sa ato ang kaigsuonan diha sa Mars MC Hospital nga sa kanunay na naningkamot kita na ato adyong marespondihan ang mga igsuon nato right there and then sa ilahang mga spiritual nga pangailangan. So ako ang reminder lang nga ato ato adyong pagbisita diha sa ospital every Friday. So kung dili na gani kanang nato mabisitahan o dili mo na mo maana every Friday natay mga on-call visitation. So kaning on-call visitation, we make it sure na ato asang ma-address ang ato ang mga parish schedule mauna nga usahay makaanha ta diha sa ospital gabi na o kanang late na tungod kay sabot na karon diri sa katedral na aming gitawag nga panaw-duaw mauna nga after na sa tuang mga chapel na mga schedule unya ta makaanha sa ato ang gitawag na tog on call na visitation. Mauna ang salamat sa inyong pagsabot, salamat sa inyong paghatag og kanang higayon nga kamo makahulat pod og kadyot sa mua labi kanako inyong hospital chaplain. Sige lang sa uban sa grasya ug panalangin sa Dios ato ang mutubag kita sa pangailangan sa ato ang mga katawhan labi na sa ato ang mga igsuong masakiton kinasayod man kita na
dili man nato na gusto unta nga kanang unsay ang mga panghitabo sa tuang pamilya, no, labi na sa mga masakit na natong igsuon. Pero mao lagi na ang inyong hospital chaplain limitado pod, naapoy mga personal o kanang parokyal na na schedule nga ato pong i-balanse o ato pong ganang properly pod nato na i-address ang pag-manage ato ang mga oras. Salamat kay mga igsuon. So akong pagtimbaya usab sa ato ang kaigsuonan na mahimong kauban nato sa atong umaabot na Marian Pilgrimage. Kagahapon lang nako nadawat ang approval sa ato ang Schengen visa para sa ato ang Marian Pilgrimage this coming October 14 to 31. Congratulations sa ato ang grupo na nag-ingon ang agency nako nga na-approve daw tanan ang 22 kabuok na mga mo tambong sa maong Marian Pilgrimage. Hinaot pa unta nga kini mahimong mabungahon nga mas mapalawom pa nato ang ato ang pagtuo pinagi sa pagbisita nato sa mga apparition sites sa atong Mahal na Birhen ug isip inyong Marian Pilgrimage Chaplain maningkamot ako sa paghatag pod og pagpalawom o ganang mahimong meaningful and fruitful nga ato ang pagbiyahe sa mga apparition site sa atong Mahal na Birhen. Tungod kay ang isip pagpalawom ini dili man ni ako ang trabaho kundi ang ato ang balaang espiritu nga mo'y mulamdag kanato. Ako magtugutan na nako ang Ginoo nga pagagamiton ko niya nga mahimo niya instrumento diha pinaagi sa pag-celebrate sa Santos nga misa. Hinaot pa unta nga dili lang kini nga murag ganang lang pagbisita lang paghatag ng bagong experience labi na kanako kay unang first time man ako ni. So hinaot pa unta nga kana bitong sa tuang mga first time experience, no, nga mo hatag ka nato og ganang bagong kasinatian nga kini usab makahatag ka nato og bagong kaalam nga ato pong ma-share ngadto sa uban nga the more kita nga daghag maadtuan na mga bagong kasinatian, mas mulapad ang atong panglantaw, mas mupalawom pa ang ato ang pag-ila og meaning sa kinabuhi ug pinaagi niini mas magkabuutan ug magkabalaan pagid kita. Mga igsoon ko ni Kristo, ang atong ebanghelyo karon nindot kaayo nga pahinumdom nato, no? Na kana bitaw ang ato ang pagkatao, dili lang kita maayo sa mga taong buutan nato, dili lang kita mahinatagon sa mga taong mahinatagon nato, ug dili lang kita mahimong mapasayloon sa mga tao nga naapoy maayo ug buot nato. Kita gyud pahinumduman nga kita maayo tungod kay ang Dios maayo man. Nga we always go back to our very nature na kita mga anak sa Dios. Isip mga anak sa Dios nga dili kita kapuyon, dili kita muundang sa pagbuhat og maayo. Kay usahay man gud ang ato ang pagkamahinatagon, mapasayloon o pagka maluluyon, mag-agad lang ta. Mura bitog we simply response kung unsa ang tao nato, mao pud ang ato ang i-response ngadto kanila. Dili dapat na nagsuon. We remain humble, we remain kind, we remain generous, we remain merciful because God is kind, God is merciful, God is good to us. Dapat ang basihan nato sa pagkamaayong tao nato dili tungod giun sa ta pagtatar sa ubang tao kundi we see Jesus as our role model. Muna nga kung nindot ito kayong magpinumdum sa ebanghelyo bitaw nato na kung kita mahimong maayo lang sa tao nga maayo nato, pwede mo na mabuhat sa mga dili matarong. Sa tupad ay kung kita maayo lang tungod kay maayo sila nato, so there is no difference. Sa tupad ay we make a difference na kita lahi dapat na bitong ang kalibutan mangud karon gud nga kung maayo ka nako, maayo ko nimo. Mao na ang trend sa kalibutan. Pero kita isip mga sumusunod o mga anak sa Dios, bisan pa og dili ka maayo nako, magpabilin kong maayo nimo tungod kay dili man ang basihan sa akong pagkamaayong tao kung giunsa ko nimo
tatar kung iunsa ko nimo pag unsa imong treatment nako. Maayo ko kay tungod kay ang Dios maayo man nako. Nindot siya nga kinaiya tungod kay naa ang gitawag nato nga stability, consistency, and ug gitawag bitaw nato nga dili siya ingon nga basta-basta nga matinag nga kinaiya. Sa tupadi ay kung inana nga to ang mindset, kung inana nga to ang kinaiya, we remain holy and good no matter what, kung unsa ang giunsa ta pag-atiman sa uban, sa tupadi ay makaingon gyud ta nga stable ta ba, composed ta sa atong pagkakita, no? Nga tungod kay ang Dios man nga ato ang gimahal, atong gituoan, composed man pud siya sa iyang pagkasiya na wala siya ingon bitaw nga nahimong responsive, wala siya wala ba tag dili ito ta igo lang ta ning response sa stimuli nga mao ni gihatag sa kalibutan nato, kita ming react pod, ming response pod. Sa tupadi ay kita gitudloan sa itong ebanghelyo karon to be proactive. Kani man gud kinaiya nga proactive, dili man gud ta moingon nga bantog inani ko tungod kay kamo man gud di man gud mo maayog tinagdan nako bantog na inani ko. Usa man gud pasabutan ni mga igsoon ni Kristo. Usahay man gud ang atoang mga kabataan karon moingon bitaw nga bantog nga nagbinuang ko sa akong pag-eskwela tungod kay broken family mangud ko, wala man gud ko'y matarong nga ginikanan, wala man gud ko'y kanang ginikanan nga kang nagtratar og maayo nako, nag-atiman og naggiya kanako. Wala bitaw, dili ko maayo, wala ko nagtinarong sa akong pag-ako, sa akong pagkatao tungod kay you are pointing your blame na to ang uban. Dili ta nahimong responsable sa atong action, dili ta nahimong responsable sa ato ang mga desisyon sa kinabuhi, dili ta nahimong maayo tungod kay ang kalibutan, ang sitwasyon dili maayo. Ngano di ay kung dili maayo? Dili ba di ka pwede nga mo take responsibility sa take responsible sa imuhang sa imuhang mga action ug decision sa kinabuhi. Kana mga igsoon lang tawonon ni siya. Ano ako man ni siya gitagaan og kanang emphasis, no? Tungod kay daghan man gud ang mga panghitabo karon nga moingon ta nga wala ko nagtinarong og eskwela tungod kay wala man gud nagtarong og suporta nako. Di na sa ipyat aday na. Anang kanang bantog nga nahimo kong kanang unfaithful and dili loyal nga husband tungod mangod kay layo magud mi sa ko ang asawa tungod kay kanang wala maayong relasyon sa akong asawa kanang dili mo ko ganahan niya gud. Wala bitaw, you keep on blaming lagi sa uban bantog nga mao ni imong reaction instead of mao ni ang dili maayong sitwasyon, instead nga ikaw noon ang muhimo og kanang solusyon sa maong problema, imo noong gihimo ang maong sitwasyon nga mao'y hinungdan sa imong dili maayong action o decision sa kinabuhi, which is not good. Hopefully, my dear brothers and sisters in Christ, ang ato ang mga desisyon, ang ato ang mga panglantaw sa kinabuhi, dili unta magdepende kung unsay gihatag sa palibot nato. Kana bitong bantog nga nainanita kay mao ni siya ang disposisyon na gihatag sa sitwasyon, mao ni ang gihatag sa kapanahunan. No, kay kung mao na ang gihatag sa kapanahunan, dapat ladto gyapon ka unsay dapat nimong buhaton. Abi kay dili maayo ang gihatag sa maong panahon, ikaw dili mayon kag dili mo ko magtinarong so wala man klaro nana bitaw. So may punto na ko magsuon. For example, moingon di ko nga dili ko magtinarong sa akong pagkapari tungod kay wala ang akong obispo. No, dapat
manaa man o wala akong obispo, naglantaw man o wala, dapat magpabilin kong buutan, magpabilin kong maayo. Sa tupad di ay, wala kay kalahian sa uban nga magbinuutan nandi ka, magtinarong nandi ka kay naay nagbantay nimo. So wala tag mga immature anak na mga tao kung inana ta, no? Wala bitaw tag kanang mga estudyante bitaw sa elementary nga banha kayo kung wala ang kuan, wala ang classroom advisor. Kaya nga naman, walay mga saba, walay mubuyag, pero kung naa gani hilom kayo tungod kay nahadlok man. Sa tupad di ay, ang imong pagkamaayong tao, wala nagikan from within. Nagikan lang, igo lang ka response sa unsay naa diha. No? So, siguro inani pa natong lantawon sa tuang kalibutan karon. Unya ra ba ta nga magbinuotan kung naanay mga dili maayong panghitabo sa tuang palibot? Unya ra ba ta mo react o nga what should be the right thing to do after na sa mga dili maayong panghitabo sa tuang kalibutan, sa tuang nasod? Kana bitawng unya ata nga mo mo response o mga maayong mga plano sa tuang nasod after na nga na-discover nato nga daghan na day kay mga corruption ug mga injustices sa atoang kuan, sa atoang panggobyerno. Mao na dili lang na siya sa panggobyerno, diha sa atong pamilya, diha sa atong kaugalingon, diha sa atoang matag usa nga makaingon ta nga hopefully nga dili ta moingon bitaw nga ah, nainani ko, mao ni ang ako ang desisyon tungod kay mao man gud ni tungod man gud sa maong sitwasyon no. No matter what kung unsa ang mga nahitabo sa tuang kaugalingon unsay nahitabo sa uban, kung dili magpabilin ta kung unsa ang dapat natong buhaton, what is pleasing, what is righteous in the eyes of God, bisan pa ang mga panghitabo sa tuang kaugalingon ug sa tuang kasinatian dili maayo. Siguro hopefully nasabtan ko ninyong isod gud ni Kristo nga ang ato ang pagka katoliko, ato ang pagkamaayong tao wala lang bitaw nga nagsumikad sa external factor nga naay mga mubuyag nato, naay mo repriman nato kundi ang atong pagkakatoliko nahimo kitang balaan ug maayo tungod kay nakasabot ta og kini hinukad mismo sa ato ang kasing-kasing og nasabtan sa tuang hunahuna. Siguro kanila nga ato ang simple ug yano nga pamalandong nato karon sa ato ang sa ato ang ebanghelyo karong adlaw. Akong pagtimbaya usab sa ato ang mga kaigsuonan diha sa San Mateo Rizal sa Manila, diha sa Cainta Rizal, labi na sa ato ang mga binati natong mga kaigsuonan no diha sa Manila nga kanunay pod nga naminaw sa mga teachers daw diha no, sa atong mga kaigsuonan nga naminaw diha sa mga baryo sa ilang mga balay. So daghang salamat kayo no nga kanang usahay magkita ay ta moingon na mo kanit na father. I-shout out pod mi nga kami kanunay mi naminaw sa imong pamalandong uban ni ng bishop ug ni Father Eman. Daghang salamat kay ninyo nga kini among paningkamutan pagyud nga ma-simplify ug mahimong inspiring ug mahimong dali masabtan ang mga pamalandong tungod kay natay mga igsuon nato diha sa mga kabukiran ug sa mga yanong tao nga naminaw. Daghang salamat na kani din but pasabot nga dili man mo magpadayon og paminaw no kung wala mo kasabot o wala may nakapadasig sa inyo ha. Mao na mao ni akong but pasabot lagi na kita pod nga abi kay grabe tong sa part pod namo na kini gibuhat nato na kana bitawng pagpadapnag sa maayong balita diha sa social media, diha sa kahanginan dapat ako sa ako ang bahin by all means by my humble and limited capacity I have to give my best tungod kay daghan man ang mga tao nga naglaom nga naghulat kanato nga sila malamnagan sa maayong balita anang adlaw. So daghang salamat kayo sa inyong mga comments and feedbacks nga kamo di ay naghulat sa maong adlaw-adlaw namo nga pagpamalandong.
So mga igsoon, di din ako kutob, ayaw kamo kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ng tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus sama siya sa usa ka kahoy nga gitanumdaplin sa sapa kansang ang dahon dili gayud malaya. Og timpo sa tingbunga mohatag siya maayong mga bunga. Hinaot paunta na kining tanan natong nadungog og gipamalandungan makatabang kanato sa tuang pagkinabuhi nga balaan ug magdala kanato sa tuang gitinguha og padulngan ang gingharian sa langit nagipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon ugma na usab uban sa pangama sa tumahal na birhen na si Santa Maria natong gitawag dinhi sa Misa-misnon og Birhen sa Kuta. Ang Dios unta baga panalangin kanato sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa dili pa nako tapuson ang ako ang pagmamalandong, ako ang pagtimbaya sa ako mga batchmate year 2027 at year 2017 from the Diocese of Dipolog, Val Guantero, from the Diocese of Osamis, ako og si Edgardo Ponce, from Pagadian, Ramil Ganob, from Iligan, Father Marvin, uh, o diya sa Diocese o Archdiocese of Zamboanga na si Jerome Galios o sa naot paunta nga sa sunod magkita-kita tagbalik and God bless sa ato ang ministry mga fathers.